So karon day nagkuyog na gyud ni kan Gilyama. Sa kadugay na kadugay. Hey, what's up man nigga? Balay ko. Gikan buko trabaho ba? Oo. Karon ni kakuyog balik. Ligon gyud bay. Dugay na kay bay. For how many years no? Yeah. Karon day kan. Ingita mi kaon ngaon ba? Oh, nga taon sa to, shabu-shabu tayo nyo, nang suyop-suyop. Bagpo sa din ang kao day. Man sa oxygen ni gikan. Hi girls. Hi, kana bay. Ano lagi bay? Bili bay kan gikan Dimitri ni kon pag pilo pag ganiha, pag kuan, pag udto. Tumbaga na yari, tumbaga wala. Nori ko no siya nya kuan. Wala to, di ko mo to. Hindi ko to, siya ra usta. Mo kay simple kay di ka maingon. Asa ta no? Asa ta? Tapos mo yung maligsan mo. Na para may kamahal. Ay wala, mo may kamahal jo. Pag ganiha ba tag mahal na. So sales lady ba? Oh. Pero surya don. Ako ipakita ang clip ha, tanawa. Ad ba? Addition. Ad. Ako, ikaw. Ayan. Mo na siya. Moto. Moto niya. Lagot kayo nga sales lady. Sponsor din ikon day. So karon guys, nanibre si Jeroa. Jiro. Gikan mi siya sa concert. Concert. Yawara. Good deluxe zone ay. Goldilocks. Good deluxe zone mo matay ni mo sa atong sa science. Science ba? Goldilocks doon. Okay, Papa Bear. Nasa na to? Nasa na niya? Eh, agad ra ko ninyo. 60 celebrities din lang karon. Celebrates day. Celebrate 60 celebrates. SM. Aron, ngita may kaon. Hindi naman yan, tabangan ba? Tabangan o kaon. Ano sa man? Ima to? Mamamuad. Kamamaad geng. Gira. Kanang muad sa... Yan na lang ka na. Ay, inya na lang. Inya na lang. Kanang mga... Gaba ka mga cho. Kaba ka mad. Kaba ka mad. Addition. Gaba ka mga audition. Ay, ba, uy. Ay, digate. Pwede ad kasi mong ginabuhi. Los. Kachaka ba? Sababi. Sababi. Sis na. Pag ganyan ba? Itong ba? Itong sis lady ba? Pero mag-serious. Ay, hanggaw na siya. Gisabot mo no. Hindi, may gika na to. Ano? Uli naman. Ay, nagagya po na dito no? Nagagya po dito. Nagagya po dito rin. Kaba ka Pasan man? ako sa una ba kay Greenwich. Unsa day karon day? Greenwich. Greenwich day. Greenwich. Ngita man ko siya. Good evening. Anything may kanang kuan? Kanang Sababi. makaon ba? I just wanna thank you for all our sponsor, Alaska Sardines. Alaska. Na di Alaska sardines day. Nakabay. Ang sardinas na may lasang gatas. Ang sakit tumingin ba magtukod nga tagbagong grano mo. Oh, di ba na oxygen. Ang nakoron kay kuan nitrogen. Itapad nako. Charo kinsa kay malok. Kani mo siya. Oxygen. Nya mo ha. Nitrogen. Nitrogen. Nindot ka na bra mga bertohon rin mo. Nindot ka na eh. Cheap. Mga cheap or mga Cheap lang para maka-afford sa sila. pero nindot yung mga design na. Nandot kay mga kuan sa ano na materials nga gigamit. Di lagi kan gawas. Of course. Thank Thank you. Kaba ka mad. Thank you. Kaba ka mad. Miss, pwede mo kana. Ikaw. Kapag ka audition. Audition. Wala sa mga kuan man. Ay. Wala ba? Yan na. Magyari ang takay practice mo dito na magyari niya. Wala man itabo mga kauban mo. Wala man kuan mga kauban. Ha? Ba, man ako ganahan kanang kuan kanang. Ganahan jud ko kay Gilyama kay kuan ba. Pero may sponsor. Pero may sponsor. Nakita ka ta sa Facebook, pas-pas kayo ba? Dagdag. Pero na gud. Mga Ang kauban. break ra na pay palit sa 1999. Ulo na. Okay ba? Excuse me. Karon day kay kan. Pangaon sabi niya.
Ang manali kaon eh. Og sa diyang na makako nga ni rice. Kanang chicken joy ba? So, sir, Jo. So karon nakita mi og chicken joy. Nangaon na may kuan ganina mangyasal. Makita pag may chicken joy. Ano na, Jo? Padya kuan. Thank Mang Inasal for the only rice. I wanna thank the following wala gi? Makak na siya dahil kuan. Iya, dili siya. Sorry guys kay Gutom siya kayo, bay. Basta lang sa. Di mo daw, bay. Ara na, kuan, bay. Pinshop. asa may bitch ni? Oh, pinshop. Sige sige. Dara pinshop mo? Guys. Ipa, kuan mo ba? Pila ya na. 14 ra. Ay, rado na nito taod. Wala hubog ya. Kaya. May kaginom part. Wala ubog, bay. Balik diri bay. Palit ko t-shirt. Ko ba sa mo palitanan? Asa ni palit t-shirt ani? Ara, tatari, bay. Toyok na may tibok isim seaside bay. Let's go. Let's go up. Bay, anak ka. Kapilapil yan. Bay okay ka na ko bay anang ilog ako. So mga choy, matos taas. Nangita mi kuan. Paa. Paas man to. Chicken joy. Paluparan drone bay. Drone. Oh, hi. Oops! Puta ka na, bay. Kung ano ba, automatic na, bay. Automatic ang drone. Automatic na nga drone, bay. Kapoy ba? Katsak ka ba? Kachak ka ba? Ha. He! Ha. Buang. Wa man aligrado eh. Buang ka? Oh, gunlay Kung siya ligrado na, ikaw siya wala siya. Mo lagi. Yung naa ka wala. Sunod ka ni grado, kuyog ka na ako. Da. Nalaag tayo nyo sa Ay, gamaoy mo to siya, good. Kumaoy siya. Wait lang. Gamaoy siya, bay. Paoy. Tanaw ko mga kuhan to, bay mo. Ito sa di tablets, Yo. mabalit ta og Steam wallet. Jo. Man natin si Molly to. Do palit si Monly, do ta rules na. Nung ako yung si Molly to, siya. Kaya kalak ka, rami karoon na yun. Nihilom bay, kitagaran ko an bay, nasal bay. Manginasal for sisig. Hulo ko yun. Pa, bi. Ligi. Katsak ka ba? Yeah! Gege. Bibo ka, bibo ba? Uy, bay. Manayo na. Yatal. So, diyang. Manguli na din minay. Manguli na siya. Manguli na. So, Bye. Wala sa mi kay. Pauwi pa ko na. Kapoy Trabaho na. pa ko guma. kapoy na. Uli na siya ta.